Kidlat at tulog ay bababa mula sa langit, kasama ang mga anghel na nagsisaawi. Tunog ng propeta ay may lathala sa lahat ng mga bansa, at makikita ng mga mata nagniningning na dakila. Handa ka na ba sa pagdating ng may lupa? Ginagawa magkano mo man yan? Handa ka na ba mayong buntag, mayong pakiguban. Welcome sa itong programa Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Dalaygon ng Dios mga kaigsunan nga naghatag og higayon og panahon nga mag-uban ta sa atong programa Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Diha sa pagpamalandong pagkat-on, pagpamati sa mga pulong sa Ginoo diha sa libro sa unang Korinto kapitulo 9. Sa to pagsugod mga kaigsunan nato ning ablihan sa pagpasalamat ug pagdaig ngadto sa Dios, magampo kita. Amahan namo nga Dios ang kagagahom, nagpasalamat kami ngaymo kaming gihatagag higayon panahon nga mag-uban nini mong programa nga diin walay laing gihisgutan ang imong mga pagtulunan. Salamat o Dios sa signal nga mingbalik na karon. Salamat o Dios nga imuhang gihatag kanamo ang panahon higayon aron makapamalandong kami sa mga pulong nga imong gibilin sa balang kasulatan o kinialang kanamong tanan. Salamat o Dios sa ulay hunong nimong pagpanalangin sa mga pulong nga angay namong makatunan aron dunami mabuhat mahimo sa among pag-alagad kanimo sa ingon sa among pag-atubang kanimo. Ang imong mga pulong nagsulti ug ganti sumala sa among nahimo ug nabuhat sa among pag-alagad kanimo. Bless Ginoo matag usa nga sa among pagpamati do nami masabtan ug do nami maikinabuhi ug ma-apply sa among pagpuyos kalibutan. I declare blessing in Jesus name. Amen. Amen. Mayo nga pagpaminaw, mayo nga pakiguban sa ato ang mga listeners, mga pinginanggang suking tigpaminaw sa Shiny FM 101.3 nga nanukad diri sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malaboyok, Cebu. Mayo nga pakiguban ni Brother Moses Cardente. Mayo nga pakiguban ni Brother Pedro Arsula og Sitio Pilimon og mga Alianic family. Mayo nga pakiguban dalaygon ng Dios sa tanan. Nato mga kaigsonan, mga De Villieres family, mga Dinoyo family, Tamayo family og sa tanan nga mga nagsunod nakaabli nas inyong mga radio set, I declare blessing. Dalaygon ng Dios padayon nagpanalangin sa matag usa mga kaigsuonan di naghatag og gagayon og panahon aron makadungog na usab kita sa mga buhing pagtulunan. Mayo nga pagiguban ni Jovelyn Felix ni Wilda Crospero, may buntag ninyo diha si Sasi Kundi matod pa. Mayo nga buntag Pastor, salamat sa mga mensahe sa pag-ampo sa kanunay
Og si Ria V. Amante. Good morning nga pastor, watching here in Baez City. Amping mo diha day. Si Angela Salonga. Wow, praise God. Maminaw na pod mi sa word ni God, pastor. God bless pastor and your family. Si Gina Kamahalan, good morning pastor, please pray for me. I'm not feeling well. Na ako message sa imo messenger pastor. Salamat na pagbasa. God bless. Amen. Ayuhon ka sa Ginoo, Sister Gina. Ako nagtan-awon ang messenger. Kaganina mga kaigsonan, na set up na gyud nato ang programa, nagsugod na gyud ko kay musunod ko sa live ni Pastor Kim. Unya pag dayon na gyud human mga kaigsunan, nawa man ang signal nako dire. Tanan gyud nawa gyud. Mao na nga ang akong gibuhat mga kaigsunan, naghulat ko, way naghulat mga kaigsunan, do na ko giayong kabinet. Unya pag hiling nako sa cellphone, nimbalik naman po di ay. Nimbalik naman day ang signal. Mayo nga pagiguban ni Mercy Yuba, carry on. Ma'am, morning pastor, God bless your request ko, kanta Nasaan na Kaya Ako. Akong tagaan og pagtagad ang awit Makalangit mga kaigsonan nga gi-request, pero dili tanang request akong matagaan og pagtagad. Mayo nga pakiguban, mayo nga pagpaminaw ni Brother Bruca Fidel. Good morning pastor, salamat sa Ginoo pastor sa imong kinabuhi. Makagadungog na pod mi sa pulong sa Ginoo, dugang sa amo ang kinabuhi o kaalam pastor. To God be the glory. God bless you all og sa tanang mga naminaw. Okay. Kumusta mo diha Brother Fidel diha sa Tisa, o kumusta si Christine? Kumusta mo diha? Ipangumusta ko sa ato mga kaigsuonan diha sa Cebu. Si Daryl Hirulaga, good morning pastor. Good morning sa tanan watching from Margo sa Tubi, Sambuanga del Sur. Si Calisti Pargan Rivas, maayong buntag pastor, lain na usab nga adlaw sa atong kinabuhi. Ang Dios magpanalangin sa tanan, labi na kanimo pastor uban sa imong pamilya. Request ko goodness of God. Kaya pangarap ay napapabayaan ko, takbo ng isip ko. Mayo nga pakiguban, maayo nga pagpaminaw matod pa ni Bruca Fidel, nagtan-aw og naminaw mi diri sa Mang Tinapay, Tisa, Cebu. Ang Dios magpanalangin kaninyo diha Brother Fidel. I declare blessing. Sa ibabaw ng mundo, kaya kung minsan. Mayo nga pakiguban ni Inang Obares, si Angela Salonga pastor. Request kong song Ayaw Pagduha-duha. Ang isang katulad ko sa masamang gawa, pinangungupit ko. Bigyan mo ng pag-asa. Mayo nga pagpaminaw, mayo nga pamati ni Ros Binara Villarin. Salamat sa Ginoo pastor, naminaw na pod mi. Salamat sa Ginoo. Oras atong programa mga kaigsuonan, alas 10:56. Pagka alas 12 mga kaigsuonan, muhunong rata tungod kay prepare para maniud to, o niya mulakaw mi kay doon na may meeting. Ugma doon na may biyahe mga kaigsuonan, paglihok sa dokumento sa yuta nga ihatag sa Ginoo, gihatag sa atong igsuon para sa atong Ginoo. Aron ang atong Ginoo nga atong gialagaran matukuran og balay alampuanan nga maoy tigumanan sa ihang mga katawhan nga nabag-og na usab sa balaang kasulatan. Importante gyud mga kaigsuonan, ikaw ug ako nga makaila Ginoo kana bitawng nakabatog kabaguhan. Ang kabaguhan mga kaigsuonan mag-agad na sa atong desisyon sa atong pag-alagad, pagpaminaw sa pulong sa Dios. Mayong pakiguban ni Inang Obares, no, ikaw ang kusog. Okay, doon na mga waiting diri nga kanta mga kaigsuonan, lamang dili na to mataga ang pagtagad ang tanan. Si Ching Tadli, mayong buntag pastor, request kog song Dili Kabayran. Si Prima to Loving Silvano, good morning pastor, katanaw ko sa mamati sa imong live.
kagabi pod hasta matapos salamat kaayo. Si Pastor Safri Candelario maibutag Pastor Gideon Candelario on air na ka sa Shine FM 95.3 Balok Barangay Santo Niño, Tanhay City. God bless everyone og sa tanan mga nagsunod sa imong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Maayong buntag sa tanan og sa tibuok nimong pamilya. Maayo nga pagpaminaw, matot paabot jud ko live nimo Pastor while nag-work gikan ni inang ubari si Ching Tadli. Maayo nga buntag request ko kanta dili ka bayran. Okay. Mga kaigsuonan kinahanglan na gyud nga mosugod ko sa dili pa mo alas 11 sa paghisgot sa pulong sa Dios atong sugdan. Ang unang Korinto kapitulo 9 mga kaigsuonan kos Ginoo. Kung doon na mo'y Bible diha, mga kaigsuonan kos Ginoo, pwede ragyod nga inyohani nga kinasing-kasing maablihan. Alang ni antong nagtrabaho, ablihi inyo hunaunang kasing-kasing. While mo nagtrabaho, ihatag ang kinadibukan sa pamalandong sa pulong sa Dios. Dalaygon ang Dios nga magapanalangin kanatong tanan. Ang ato rong hisgutan mga kaigsuonan, ang unang Korinto kapitulo 9. Sunod ang unang Korinto kapitulo 10 hangtod sa kapitulo 16. Okay, daghan pa kayo mga kapitulo nga ato ang tagaan og pagtagad before ang kapitulo 16 sa unang Korinto. Dayong mutikang nata sa ikaduhang Korinto, ikaduhang sulat ni Apostol Pablo alang sa mga Kristohanon sa Korinto. Unang Korinto kapitulo 9 gitaytulan ni Apostol Pablo mga kaigsuonan, mga katungod og mga katungdanan sa apostoles. Katungod og mga katungdanan kanang iyahang mga buluhaton o kanang iyahang rights mga kaigsuonan sa pagka-apostoles. Dili ba ako, versikulo 1, sugod ko sa pagbasa, nya diretsohon ako ni hangtod sa 27 para ato gyung mabasa gyud ang tibuok mensahe diha sa kapitulo 9. Dili ako usaman ka tao nga may kagawasan. Dili ba ako usaman ka tao may kagawasan? Dili ba ako usa ka apostol? Wala ko ba makita si Hesus nga atong Ginoo? Ug dili ba kamo bunga man sa akong pag-alagad sa Ginoo? Bisan tuod kon alang sa uban, dili ako apostol, nakasiguro ako nga kamo nag-ila kanako nga apostol, kay kamo mauman ang prueba nga ako apostol sa Ginoo. Kung sawayon ako sa mga tao, tubagon ko sila. Wala ba gud ako'y katungod sa pagkaon o pag-inom? Wala ba ako'y katungod sa pagdalag asawa nga Kristohanon sa akong mga panaw sama sa gihimo sa ubang mga apostoles o sa mga igsuon sa Ginoo og ni Pedro? Si Bernabe ra ba og ako ang gikinahanglang magtrabaho alang sa among panginabuhi? Kinsa may sundalo nga nagsuhol sa ihang kaugalingon samtang nag-alagad sa kasundaluhan o mag-uuma nga wala mukaon sa mga abot gikan sa iyang uma? O usa ka magbalantay sa kahayopan nga wala magpahimulos sa gatas nga gikan sa iyang mga hayop? Ang akong gisulti dili iya sa tao lamang kun kay ang balaod man nagsulti usab niini. Mabasa nato sa balaod ni Moses nga giingon, ayaw hikti ang baba sa baka samtang magio kini. Mga baka ra ba ang gikahingawaan sa Dios? O kita ba hinuon ang gipahinungdan niya niini? Gisulat kini alang kanato, ang nagdaro og nag-ani nagtuman sa ilahang katungdanan og naglaom nga makadawat sa ilang bahin sa abot. Kung nagpugas kami sa espirituhanong mga binhi diha kaninyo, ikasakit ba ninyo kung muani kami gyutan-ong kaayuhan gikan kaninyo?
Kung ang uban may katungod sa pagpaabot ni ini gikan kaninyo, dili ba labaw kami nga may katungod? Apan wala namo pahimusli ang maong katungod, giantos Hinoo namo ang tanan, aron walay makababag sa pagsangyaw sa maayong balita mahitungod kang Kristo. Sa walay duha-duha na sayod kamo nga ang nag-alagad sa templo nagkuha sa ilang pagkaon gikan sa templo, o katong nag-alagad didto sa halaran may bahin sa halad. Sa mauusab nga paagi ang Ginoo nagbuot nga katong nagwali sa maayong balita magkuha sa ilang panginabuhi gikan niini. Apan wala ko pahimusli ang bisan unsa niini mga katungura, og wala ko kini sulata aron paggamit sa maong katungod, palabihon ko ang kamatayon kaysa hikawan ako sa akong katarungan sa pagpasigarbo. Wala ako'y katungod sa pagpasigarbo tungod lamang kay nagwali ako sa mayong balita, kay gisugo man ako sa pagbuhat niini. Alaot ako kon dili ako magsangyaw sa mayong balita. Kon kinabubuton pa ang paghimo ko sa akong buluhaton, makapaabot unta ako nga gantihan, apan katungdanan ko ang pagbuhat niini isip tinugyanan. Busa unsa may suhol nga mapaabot ko, mao kini ang pribilehiyo sa pagwali sa maayong balita sa walay pagbayad niini, sa walay pagpahimulos sa hingpit sa akong mga katungod. Ingon nga naghago alang sa mayong balita. Dili ako ulipon ni bisan kinsa, apan nagpaulipon ako sa tanan aron mas daghan ang akong makabig. Samtang nag-alagad ako sa mga Hudiyo, nagkinabuhi ako ingon nga Hudiyo aron makabig sila. O kanila nga nailalom sa balaod ni Moses, nagkinabuhi ako ingon nga ilalom niini bisan dili ako ilalom sa maong balaod aron pagkabig kanila. Sa mga dili Hudiyo nagkinabuhi ako sama kanila nga dili ilalom sa balaod sa mga Hudiyo aron makabig ko sila. Wala kini magpasabot nga wala ako magtuman sa balaod sa Dios, kaysa pagkatinuod ubos man ako sa balaod ni Kristo. Diha sa mga huyang sa pagtuo na himo akong huyang, sama kanila aron makabig ko sila. Busa nagpahiuyon ako sa tanang tao aron maluwas ko ang pipila kanila sa bisan unsang paagi. Gihimo ko ang tanan tungod sa maayong balita aron makaambit ako sa panalangin niini. Sa walay duha-duhay na sayod kamo nga ang lumba, ang daga, ang tanan mudagan, apan usara kanila ang gantihan. Busa paningkamot kamo og dagan aron gantihan kamo. Ang kada magdudula nga nagbansay-bansay nagsunod sa higpit nga disiplina. Gihimo niya kini aron makadawat siyag purong-purong nga malaos, apan kita naghimo niini alang sa usa ka purong-purong nga dili malaya hangtod sa kahangturan. Mao kini ang hinungdan nga nagdagan ako paingon gayod sa daganan. Og sama ako sa buksingiro nga dili magpatakag sumbag. Gimanso ko ang akong lawas og gipanton ko kini aron nga dili ako isalikway human ako mag-awhag sa uban sa pag-apil sa bangga. Duha ka mensahe mga kaigsuonan ang gitagaag panahon nga mahisgutan sa sulat ni Apostol Pablo niining kapitulo 9 sa unang Korinto. Ang una mga igsuon, katungod. Ang iyahang katungod. Naghisgot mga igsuon ang mga apostolis o ang mga magwawali doon na sila'y katungod. Nga gipakita ni Apostol Pablo nga gihikaw kini sa kadaghanan. Ang katungod sa mga apostolis o sa mga magwawali o sa mga sasangyaw nga maoy gireklamo sa uban. Daghan kaayo mga tao nga nagreklamo aron mahikawan sa ilahang katungod or mahikawan ang mga apostolis or ang mga magsasangyaw sa ilang katungod. Ikaduha mga igsuon nga pulo nga atong hisgutan nga maoy gihatagag pagtagad ni Apostol Pablo kining katungdanan. Ang katungdanan mga kaigsuonan ni Apostol Pablo giklaro gihan ay pag-ayo ug iya kining giampingan.
Matag usa ka tawo nga nagtuog Dios, duna say katungdanan. Kinahanglan nga ang katungdanan sa matag usa kinahanglan matapos kini. Sa dili pa matapos ang kinabuhi. Kinahanglan mahuman kini samtang dili pa nato mahuman ang adlaw nga gitagal sa Dios sa atong kinabuhi. Musugotag sa dili ang Dios dunay gihatag nga tagal sa matag usa nato ka kinabuhi. Sa dili pa moabot ang tagal diin kuhaon ang matag usa aron mo atubang sa Dios og kining lawas mobalik sa yuta. Gitinguha sa sulat ni Apostol Pablo nga kinahanglan sa ato ang paggamit ni ini, maalagaran nato ang Dios. Sa ato ang pagdumala sa kinabuhi nga gihatag sa Dios. Sa tibuok nato pagkatao di ina ang espiritu kalag og lawas kay kanang tulo kabahin sa imong pagkatao gikan na sa Dios ug ikaw ang gisaligan ni ana. Hunahunao nato mga kaigsuonan nga sa kadaghang mga tao usa ka nga gigahinan sa Dios og kinabuhi. Lawas nga may kalag, nga may espiritu aron imong magamit sa pag-alagad nimo sa Dios sa dihang mintuo ka nga dunay Dios. Ikaw ug ako nga nagtuog Dios kinahanglan makaantigo ta sa pag-alagad kaniya. Og walay lain nga makatabang nato aron kita makaantigo sa pag-alagad sa Dios. Mao ang Biblia. Mahinungdan kinahanglan nga imong madunggan o kinahanglan nga imong masabtan ang mga mensahe sa balaang kasulatan nga mao ang Biblia kay diha ta makakaton og makadiskubre kung unsaon nato pag-alagad ang atong Dios nga mao'y tag-iya sa tanan nga nia sa atong kinabuhi ug sa atong Pinoy-anan. Mga kaigsuonan, ayaw kalimte ug dili nato dapat kalimtan nga ikaw ug ako giumol o gibuhat sa Dios aron pag-alagad lamang sa Dios. Wala tabuhata sa Dios aron magluling hayaw magtagbaw sa kalibutan kay ang tinuod di mangyud pod matagbaw ang tao sa kalibutan. Walay butang nga makatagbaw sa tao gawas lamang sa presensya sa Ginoo. Sumala sa akong gikaingon kaninyo mga kaigsuonan, ang matag usa ka tawo dunay katungdanan. Katungod sa mga apostoles, katungod sa mga magwawali, ang pagdawat og bahin sa ilang pag-alagad sa Dios sa diha nga nahimo silang mga apostoles, sa dihang nahimo silang mga propeta, sa dihang nahimo silang mga magwawali. Una natong hisgutan mga kaigsuonan kining katungod. Nga giklaro ni Apostol Pablo mga kaigsuonan nga nagpakita sa iyang sulat nga daay mga tao nga naghikaw niini. Ingon si Apostol Pablo, dili ba ako usa man katawo nga may kagawasan? Dili ba ako usa ka apostol? Wala ba ako makakita sa atong Ginoong Hesukristo? Dili ba kamo bunga sa akong pag-alagad sa Ginoo? Bisan tuod kon alang sa uban dili ako apostol, nakasiguro ako nga kamo nakaila kanako nga apostol kay kamo mauman ang prueba nga ako apostol sa Ginoo. Sa bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 2, diha giklaro nga dunay duha ka klase ang tao. Ang tanang tao nga makadungog sa pulong sa Dios nga gibatbat sa usa ka magwawali, mahimong duha ang gipakita diha sa sulat ni Apostol Pablo. Tinuod mga kaigsuonan, kung ikaw suguon sa Dios sa pagwali sa pulong sa Dios, ni anang usa ka barangay, ni anang usa ka sitio, ni anang usa ka selebrasyon, samtang magpadayon ka sa pagsangyaw sa pulong sa Dios, adunay mga tao nga mudawat sa mga minsay sa Dios nga imong giwali. Apan dunay mga tao nga dili sad mudawat sa mga minsay sa Dios nga imong giwali. Kung dili sila mudawat sa mga minsay sa Dios nga imong giwali, natural magpakita sila nga dili usab sila mudawat kanimo. Ang tao nga dili mudawat naa kanunay ang mga pagsaway, naa kanunay ang paghukom, ug labaw sa tanan naa kanunay ang mga pagbugal-bugal, gani gipakita pa na Ginoong Hesus naa pa ang mga pagbutang-butang. Diha sa simbahan mga kaigsuonan, nagpakita pod ang atong Ginoong Hesus og mga sambingay nga diha sa simbahan sa Kristohanon nga pag-alagad, mabahin ang tao sa duha. Adunay mga tao nga
maalamon. Pero dunay mga taong buang-buang. Ang taong buang-buang, dili buang, pero nagpakabuang. Ang taong nagpakabuang-buang, mga kaigsuonan, daghang nagrason. Daghang ng mga reklamo. Daghang mulo. Ug bagbulbulan kayo. Pero ang mga alamon, ang ipakita sa Biblia, mga kaigsuonan, kanunay mapaubsanon, kanunay mapailubon, kanunay musabmitar sa pulong sa Dios. Sa imong kinabuhi ug sa akong kinabuhi, kinahanglan ka antigotang maniid sa atong kaugalingon. Kinahanglan ang atong tagsatagsa ka kinabuhi, atong atimanon pinaagi sa pagpaniid niini. Mamalandong ta, magpakisayod ta, ug susiyo na to atong kaugalingon kung asa ta sa duha ka klaseng tao nga gihisgutan ni Apostol Pablo. Nga dunay mga tao, mga kaigsuonan, nga wala mo dawat kaniya. Adunay mga tao, mga kaigsuonan, nga mihikaw sa iyang katungdanan. Ang katungdanan ni Apostol Pablo, mga kaigsuonan, kus Ginoo sumala sa iyang gipakita, nga duna say bahin sa iyang pag-alagad isip apostoles. Diha sa iyang sulat, giklaro mga kaigsuonan, ang katong nagbudlay, katong naghago, duna gayo maani. Apan ang iyang katungod sa pagpangani, wala mahimong babag. Ang rason nga nung wala niya tuguti nga mahimo kining babag aron makapadayon sa pagwali sa mayong balita. Kaya ang tinuod, mga kaigsuonan, ibin sa panahon ni Apostol Pablo, ibin sa kaysaysayan sa Ebanghelyo o sa kaysaysayan sa pulong sa Dios, mga kaigsuonan, adunay nay mga tao nga milaylo sa pagtudlo o tungod kay gisubornohan sila sa mga tao. Milaylo na sa pagtudlo sa kamatuoran. Kumbaga, ang pulong paglaylo, mga kaigsuonan, wala na nila itudlo ang kamatuoran. Sa panahon sa Old Testament, doon na mga tao, mga kaigsuonan, nga wala na magtudlo sa tinuod nga mga mensahe. Ang ilan na naong gitudlo, mga kaigsuonan, gisangyaw ang mga mensahe nga gustos mga tao. Ang mga mensahe nga gusto nga madunggan sa mga tao, aron, mga kaigsuonan, dili sila mahikawan sa ilang katungod sa pagdawat sa ilang bahin, mga kaigsuonan, kus Ginoo. Ako sa ining pagtagad, mga kaigsuonan, kining kantayo pagdodo. Sa imong kinabuhi, kung unsa ang padulngan sa imong kapalaran, si Jesus mo uban sa malisod nga mga dalan. Sa bukton niya agakon ug saplayon, ayaw kalibugi ang imong kaugmaon. Si Jesus lang sangpita, kay siya duol pa. Siya matinadalon ug maluluyon. Dili kanya biyaan ug talikdan, subaya lang, padayon lang. Ang daghanan hapit na makuptan, liko na lang ang imong kaugalingon, kay ugma imo nasab ang panahon. Ayaw paghilaki ang kasakit sa kinabuhi, kini mo nabay lang sama sa alindahaw. Unya mawala ka ang mga pagbalata, kung si Jesus ang imong tanawon. Ayaw kabalaka sa daghan nga problema, kini may kasulbaran sa unahan.
nga malipayon kung si Jesus imo. Okay, salamat kaayo sa paminaw no sa mensahe nga ayaw pagduha-duha. Okay. Ato ipadayod mga kaigsunan diha sa kinabuhi ni Apostol Pablo sa dihang nagsangyaw siya sa maayong balita. Sa diha nga nagpaabot siya sa mga mensahe sa Dios, ingon nga alagad sa Dios, sinugo sa Dios mga kaigsunan. Iyang nakita, iyang naklaro nga dunay mga tao nga nabahin. Dunay mga tao mga kaigsunan nga dapig kang Apostol Pablo. Doon na po'y mga tao nga nagbugal-bugal kang Apostol Pablo. Ibin sa ato ang kanabitang pagpuyo sa bisan asa nga lugar dapit, din adunay magdumala sa ato ang pagpuyo diha sa ato ang barangay, sa atong lungsod, sa atong syudad, sa diha nga ang mga leader sa lungsod, sa syudad o sa barangay o sa tanan nga mga pundok sa mga tao nga adunay mga pangulo. Sa diha nga ang mga pangulo magsugod na gani og hatod og mga mensahe alang sa mga tao mga kaigsuonan, adunay mga tao nga madinawaton. Apan subo lang dunasay mga taong dili madinawaton. Ang mga tao nga dili madinawaton usas mga ilhana niini mga taong kanunay negatibo. Kanunay naguna ang ilahang mga negatibong mga panghuna-una nga dili makahatag og kahapsay sa mga dapit diin ang mga tao maghiusa. Wala may ma-contribute, wala may mahatag nga maayo nga resulta mga kaigsuonan kung ang usa ka tawo kanunay magnegatibo. Kanunay magduda. Wa may lain mga kaigsuonan nga maayo nga padulngan sa mga taong magduda or naay kanabitang magnegatibo. Dautan ang hunahuna, dautan ang pagbati. Og matud pa ni Apostol Pablo mga kaigsuonan, naagi mga tao nga walay lain nakatunan gawas lamang ang pagsaway. Mao na niingon taon siya diri sa bersikulo 3, kung sawayon ako sa mga tao tubagon ko sila. Wala ba god ako'y katungod sa pagkaon o pag-inom? Kay sa panahon nga naay mga magwawali mga kaigsuonan, mismo si Apostol Pablo, dunay mga tao nga muingon kaniya pangwarta lang na. Usa ba ka nga nakasulti ni ini? Usa ba ka nga nakabungat sa mga pulo nga wala makahatag kanimo og giya aron ka makakaton sa Biblia? Kay dunay mga tao mga kaigsuonan nga kung naay magwali, dili mga pulong sa Dios ang masabtan. Dili mga mensahe sa Dios ang mabatunan, kundili ang mga mensahe sa dautan. Ang mga pulo nga gikan sa kaaway, nga muguba, nga mupasira sa mga mensahe nga maoy mohatag og kinabuhi og kausaban sa mga tao. Si Apostol Pablo nagdiscuss siya mahitungod sa katungod. Sumala sa iyang giingon nga walay sundalo nga nagunay og sweldo sa iyang pagkasundalo sa iyahang pag-alagad sa kasundaluhan. Ug matud pag yun dinhi mga kaigsuonan, walay mga magbalantay sa hayupan nga wala magpahimulos sa gatas gikan sa iyang mga hayop. Kung nagtrabaho ang mga apostoles, kung nagtrabaho ang mga magsasangyaw, mga kaigsuonan, sa dihang makadawat sila og gante, sumala sa ilahang katungdanan mga igsuon kus Ginoo, dunay mga taong mangigi. Adunay mga taong mangigi mga kaigsuonan sumala sa gipakita ni Apostol Pablo. Kung ang mga tao nga giwalihan ni Apostol Pablo gipanalanginan sa Dios,
ang mga taong gipanalanginan sa Dios pinaagi sa paghatod ni Apostol Pablo og mga mensahe o pagtudlo mga kaigsunan, dunay mga tao nga mangigi sa may lain nga mga pulong anang mangigi mga kaigsunan. Dunay nangutana nako sa ako ang pagdumala o paghatod sa mga pulong sa Dios gikan pa sa pagdumala nako sa usa ka dako nga organisasyon aron ang tanang mga tao maghiusa kay gidala man ko sa Ginoo sa Jesus Reigns o ni at the same time gidala ko sa Love Radio sa 97.9 ug ana pag yung mga panahon na nagdumala ko og pipila ka mga simbahan. Doon na dahi nangutana mga kaigsuonan mahitungod sa ako ang income. Doon na dayoy nangonsulta. O niya, naglibog siya mga kaigsuonan sa iyang nakita nga sitwasyon. Mauhinungdan nga nakapangutana siya. Og dili lang usa, duha, kundili pipila na kahigayon nga naka-encounter kog mga tao nga nakapangutana pila gyud kunoy ako ang income. Usa sa tao nga dili nako dili nako malimtan mga kaigsuonan dunay usa ka tawo nga nangutana, "Pastor, pila man pud imong sweldo diha sa radyo? Pila man po'y income diha sa imong simbahan? Pila man po'y income nimo sa dako nga organisasyon?" Ingko nga diha sa Love Radio sa akong pagsangyaw sa pulong sa Dios, wala ko mag-apas og income. Kay kung nag-apas pa kog income, dili ko maabtag semana o bulan nga magsangyaw diha sa kahanginan. Kay ang tinuod brad, wala ko'y sweldo aron masangyaw ko ang pulong sa Ginoo. Sa di gikuno mo to. Ingon pod ang usa, bitaw mura pog tinuod kay atong panahon na mga kaigsuonan ang akong motor kagang-kagang. Dunay motor ang ako ang magulang o niya akong gihulman o niya akong gipaayo, akong giayo to maayo, ya nakagasto ko ato. Hangtod nga motoy akong gimotor-motor diha sa syudad. Kusog kaing motingog pero hinay kaing mudagan. Ora bag chinso mga kaigsuonan nga perting kusugang uwang. O niya gapundo ra di ay. Kusog ka ito mutingog mga kaigsuonan na abay kuan ing iyahang makina na trambotso o niya original pa gyud nga trambotso pero nganong kusuga ra gito mo tingog o niya hinay mang mudagan. Nakaapas ang iyahang kauban kay pagtan-aw niya sa ako ang sitwasyon murag may pagkatinuod kon sila mo'y magsudong sa akong sitwasyon. Hisgot dahil sila mga kaigsuonan nga kanang pasabta kuno ko pastor. Unsa man gyud di ay income anang mga magwawali. Ay kay mao man ni gihisgutan ni Apostol Pablo mga kaigsuonan kos Ginoo. Naghisgot ni sag suhol. Naghisgot ni sag income. Og gipahaom kini ni Apostol Pablo o gihisgutan kini ni Apostol Pablo sumala sa mga gihisgutan usab sa mga balaod nga ilalom sa pagdumala ni Moses. Nga matod pa dinhi sa bersikulo 9, mabasa nato sa balaod ni Moses nga ang giingon ayaw hikti ang baba sa baka samtang magiok kini. Mga baka ra ba ang gikahingawaan sa Dios? Mga baka ra ba ang giatiman? Labaw nang giatiman sa Dios mga kaigsuonan kos Ginoo ang mga nagwalis ibanghilyo. Labaw nang giatiman sa Dios ang mga magwawali nga maoy naghatod sa mga mensahe sa Dios alang sa tao aron ang tao maatiman sa Dios. Kabalo ba mo mga kaigsuonan ang pag-atiman sa Dios sa matag tao mauman ang paghatod, mauman ang pagpadala sa mga mensahe sa Dios.
kinsa man ang gigamit sa Dios aron mapadala ang iyang mga mensahe, ang iyang mga pulong aron madunggan masabtan sa mga tao. Ang mga tao nga nagdala sa mga mensahe sa Dios, ang mga tao nga nagdeliver sa mga mensahe sa Dios, nga maoy kinabuhi sa tanang mga tao, gipakita diha sa balaang kasulatan sa discuss ni Apostol Pablo nga giatiman sila pagayos Ginoo. Ang pulong pagatiman gihan-ay nadaan sa Dios kun unsaon aron ang tao nga magwawali makapadayon sa pagwali. Ingon ang bersikulo 10, o kita ba hinuon ang gipahinungdan niya niini, gisulat kini alang kanato, ang nagdaro og ang nag-ani nagtuman sa ilang katungdanan og naglaom nga makadawat sa ilang bahin. Magtrabaho ka mga kaigsuonan kos Ginoo, dili man ka makalahutay kung wala kay bahin. Kay nanginahanglan man ang imong lawas sa abot sa imuhang pagtrabaho. Dili makapadayon ang imong lawas kung walay abot ang imong trabaho. Kung naggwardya ka, nakay sweldo. Kung nagtrabaho ka diha sa mangtinapay diha sa tisa, nakay sweldo. Bisan asa nga trabaho mga kaigsunan doon na kay bahin. Kay giklaro sa tinuod nga sitwasyon, dili makapadayon ang usa ka tawo aron dili makapadayon ang usa ka tawo sa iyang pagbuhat sa buluhaton kung wala say bahin sa iyang mga buhat. Pero gipakita ni Apostol Pablo nga wala siya mag-apa sa bahin. Kay wala siya magtinapulan. Doon nanay gabuhi niya sa wala pa siya maghatod sa mga mensahe sa Dios. Miingon sa dinhi mga kaigsuonan nga kung nagpugas kami sa espirituhanong mga binhi diha kaninyo, ikasakit ba ninyo kung moani kami gyutan-ong kayuhan gikan kaninyo? Kung ang uban may katungod sa pagpaabot niini gikan kaninyo, dili balabaw pa kami nga may katungod? Diha giklaro mga kaigsuonan sa sulat ni Apostol Pablo atong makita nga adunay mga tao nga nagreklamo. Adunay mga tao nga nagbagulbol. Or adunay mga tao mga kaigsuonan nga wala makagusto sa panahon nga ang mga magwawali mudawat nas ilang ani. Maunang dunay mga tao mga kaigsuonan nga mangonsulta og pila nay sweldo. Dunay usa ka magwawalisad nga niingon nga pila may imuhang income diha sa radyo pastor. Kung wala, wa gyud ko income. Sa di gyud ko motuo. Nganong nakapadayon man ka? Si Apostol Pablo wala siya magpaabot og sweldo. Kay ngano man kugihan siyang klase nga pagkaapostol. Uti pasabot ingon siya sa uban niya mga sulat, nakita ninyo kining ako mga kamot. Naghago kini pag-ayo, nagbudlay kini, aron matagbo ang unsa may gikinahanglan sa kong lawas. Pero alang sa mga nagsalig, sa mga income, mga kaigsuonan sa ilang pag-alagad, mauna nga kung ang tao nangalagad o niya nag-apa sila sa ilang sweldo, katong mga muswildo nila mga kaigsuonan, katong muhatag nila sa ilang ganti, ilagyot to nilang palapalahan. Kabantay mo dunay mga magwawali nga ang ilahang mga sakop or ang ilang giwalihan likaya nila nga maigo sa balaang kasulatan kay mahadlok man nga dili sila gantihan. Kabantay mo nga dunay mga simbahan nga ang mga mensahe sa balaang kasulatan pagalaktaw-laktawan or kumbaga saylo-saylohan lang. Makamatikod ang usa ka magwawali ayay naamay nangabit. Dili lang usa gyud iwali kanang pulong diha sa Biblia kanang pagpanapaw. Labi na kon ang usa ka tao maoy gigamit aron
makapadayon sa pagsangyaw, kumbaga maoy nagsweldo kaniya. Naamang ko'y mga magwawali mga kaigsunan nga for hire. Kanang gi-hire lang sila ba sa pagwali sa pulong sa Dios. Ikon ang ihang pagwali wala na kahimot is kadaghanan, wala na dili na makasiguro nga makapadayon pa. Pero diris ato ang pagpangalagad sa Dios. Mga kaigsunan ko si Ginoo, sama ni Apostol Pablo, gikan sa kong pagsugod, nakasuway ko nga nagsangyaw ko sa pulong sa Dios at the same time nang habal-habal ko diha sa Cebu. Nakasuway ko og trabaho, family driver, magpaboy ko, manghinlo ko sa mga garden sa mga dagkong mga tao, mga dato diha sa syudad. Mga mahimo sa mga boy, mahimo nako sa mas pagligo sa iro, paghinlo mga kaigsuonan diha sa Pinoy-anan sa iro, paggunting diha sa garden ug uban pa para ang akong pagtuon ug pagpamalandong sa Biblia ug pagsangyaw niini sa mga tao makapadayon. Mahinungdan kung trabaho ang hisgutan, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, doon ako'y mga nakatunan. Og mauni nahimo nga nakatabang aron walay makababag sa pagwali sa pulong sa Dios. Sa panahon nga nakasinati ko grabing kalisod, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, magtaksi ko diha sa syudad at the same time manghabal-habal pagyud ko. Niabot sa punto mga kaigsuonan na maligya kong tubig para makapadayon ko sa pulong, sa pagsangyaw sa pulong sa Dios. Si Apostol Pablo doon na sa mga pasidaan. Nga matod pa niya, katong mga tao nga tapulan, even si Solomon, doon ay mga mensahe ang Dios pinaagi ni Solomon o pinaagi ni Pablo. Si Pablo mga kaigsuonan grabe ka strikto. Ingon siya, kung diha kaninyo doon ay mga taong dili mo trabaho ayaw pagkana. Kay nakapabugat lang na as ministry. Doon ay nangutana nako mga kaigsuonan nga unsa magyod ang gusto sa Dios mahitungod aning mga pamaagi, unsa magay pamaagi sa Dios aron makapadayon ang ihang mga magsasangyaw. Ang Biblia mga kaigsuonan ko sa Ginoo nagtin-aw gyud sa klaro nga pamaagi sa Dios aron ang magsasangyaw makapadayon. Lamang sa panahon ni Apostol Pablo, doon na siya mga gitawag source of income tungod kay daghan kaisag mga lakaw. Daghang kaisang mga lugar nga iyang adtuan. Mauna nga kung imong tan-awon ang kinabuhi ni Apostol Pablo, wala niya ibulag ang iyahang negosyo. Ang iyang negosyo mga kaigsuonan ko sa Ginoo kanang pagpagama og tin. Siya'y tiggama og mga kanang balong-balong. Kon sa atong panahon kontraktor si Pablo. Unya sa atong panahon, mga kaigsuonan, kung muingon tang kontraktor, dagko na kay nag-income. Ang iyang income mga kaigsuonan ni Apostol Pablo, iyan ang gigamit aron mapadayon niya ang iyang trabaho sa pagka-apostol ni Kristo. Pero wala magpasabot mga kaigsuonan nga wala niya hisguti ang pamaagi sa Dios aron ang tao makapadayon sa pagsangyaw sa pulong sa Dios. Kining Kapitulo 9 sa unang Korinto, kinahanglan nga masabtan nis mga tao. Kinahanglan madunggan nis sa tanang mga tao nga nagtuo Ginoo. Kagabi mga kaigsunan atong gihisgutan
Matod pas usa ka pangutana sa ato ang listener kagabi, viewers, followers sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Matod pa niya, apil ba kuno sa kaluwasan ang ikanapulo o ang offerings? So giklaro diri sa atong programa, pwede siyang tanduog oo, pwede siyang tanduog dili. Pero kung maghisgot nga apil sa kaluwasan, mga kaigsuonan, ang pamaagi sa Dios aron ka makalingkawas, aron maluwas kas kalisod, halari ang Dios og mga maayong butang. Ihatag ang ikanapulo sumala sa gipakita sa Dios, dihas bala ang kasulatan. So maghisgot gyapon kaluwasan mga kaigsuonan. Matod pa diri ni Adni Opsima, kanang nag-apas sa sweldo pastor, dili na na ministry. Pastor kon dili ministry na na pastor. Hehehe. Dili sad ta ka hukom, di pud ta ka negatibo, di pud ta mag-cut-on og kana bitang pag negatibo. Kay dili tanan nga nag-apas sa sweldo para maka-earn silang kwarta. Dunay mga magwawali mga kaigsuonan sama ni Apostol Pablo. Dunay mga panahon nga si Apostol Pablo nangayo na gyud siya og tabang para makaadto siya sa Jerusalem. Nanga isag tabang gani kung imong tan-awon pagyud ang unang Korinto 16 mga kaigsuonan, si Apostol Pablo nangayog tabang. Gideklara niya ang tabang. Ingon siya diha sa unang Korinto 16, mahitungod sa hinabang alang sa katawhan sa Dios, buhata usab ninyo ang akong gipabuhat sa mga simbahan sa Galacia. So si Pablo mismo, nagsulat siya og unod siyang sulat, iyang gisugo ang mga tao sa pagbuhat ni ini. Aron doon na siya'y madala nga hinabang paingon sa Jerusalem. Versikulo 2:16. Sa unang adlaw sa matag simana, ang usag-usag kaninyo magahin gayod og kwarta sumala sa inyong kinitaan og tigumon kini aron aron maandam na inig-anha ko. Kung moingon tang sumala sa kinitaan, ang gipasabot ni Apostol Pablo ikanapulo. Kay si Apostol Pablo mga kaigsuonan nagtuon ni siya og namalandong ni siya sa pulong kanang maintenance sa ministry. Kung maghisgot tag maintenance sa ministry sa panahon ni Apostol Pablo, wala na makatutok sa gitawag church maintenance or building maintenance. Kay nganuman sa panahon manggod ni Ginoong Hesukristo ngadto nas mga apostoles, ang iglesia mga kaigsuonan wala manggod na makasentro sa gitawag kanindot sa building. Ang iglesia or ang simbahan or ang templo sa Dios, wala na gisintro ang building, kanang kaanindot sa building or tigumanan mga kaigsuonan. Kay bisag unsa na kanindot kung walay tao, di gyud na matawag nga simbahan. Kay ang tinuod nga tigumanan, ang tinuod nga iglesia o ang tinuod nga simbahan or templo, kana mang mga pundok sa mga tao nga nagkayusa nga nagdaig sa Dios. Mahinungdan kung maghisgot ta og maintenance sa ministry sa panahon ni Pablo, ang unsa may income diha sa templo or sa simbahan nga gitukod ni Pablo mga kaigsuonan, dili gyud na ma-address sa building. Kabantay mo mga kaigsuonan, sa sulat pa lang diha sa Malakyas, ang ikanapulo gipahinumdom sa Dios, kumbaga gipaningil, kay gipangutana man niya ang mga tao, matarong ba ang pagpanikas? Sa Malakyas kapitulo 3, 8 hangtod sa unahan, ingon ang Dios, dili apan gitikyasan ko ninyo. Sa unsang paagi, duha.
sa halad og sa ikanapulo. Nganuman, nakit-an sa Dios nga ang mga tao kusog kaay mo ingong I love you Lord. Mahal ti ka Lord, labi na kung naay mga sakit, labi na kung naay mga disgrasya, labi na kung naay mga trahedya, nindot kay mulitok ang mga tao I love you Lord. Pero sa panahon sa paghalad, ang mga pai, ang mga piang, ang mga buta, ang mga niwang, ang mga ihid, mauihalad sa simbahan. May pagani to sa una, kay naapa ihid, unsa nakahakaron. Ha? Kumusta naman ka? Doon na ba kay ihid nga nahalad? Di ba kitang tanan nagtuo? Pero kung imong tanawon speaking about sa paghalad, kana bitang halad nga to sa Dios. Ang kaigsunan, pila na lang siguro ka percent ang tinud-anay nga naghalad para sa Dios. Kanang nag-offering, naghatag og love offerings. Kay duha man ka klase nga gihisgutan diha sa Biblia, halad og ang ikanapo. Tanang mga tao nga muangkon nga nagtuog Dios, pila na lang ka porsyento kaha ang tinud-anay nga naghatag og ikanapulo para adunay pagkaon ang tigumanan sa mga katawhan sa Dios. Diha giklaro mga kaigsuonan nga sa panahon ni Apostol Pablo, gikan sa Old Testament, pag-abot ni Ginoong Hesukristo, giklaro gihanay diha asa paingon ang ikanapo. Sa imong pagtuo nga dunay Dios, nakasabot ba ka mahitungod sa pamaagi sa Dios kung asa paingon kining ikanapo? Ang uban wala na magpakabana ni ini kay naa naman sa ilang hunahuna kining negatibo, kining mga pagduda, naa naman sa ilang hunahuna kining paghukom. Pangwartara na ikanapo. Pangwartara na. Mura ba sila og kanang computer nga mura bag scanner ba nga oy nakakita dayon sila sa tinuod nga kahimtang, pero kung sila pa'y nahingtundan ambot kaha unsa kahay mabation kung sila pa katupang mga tao nga kanunay nagnegatibo, kung sila pa'y hingtungdan mga kaigsuonan ko sa Ginoo, unsa kahay ilang bation. Dunay mga pangutana nga gikinahanglan natong pamalandungan. Unsa bay gusto sa Ginoo? Asa ba ihatag sa Dios og para asa magyud ay ang ikanapo? Kaya ang uban mga kaigsuonan kasagaran, ang ikanapo gihimong pulpito. Ang uban ang ikanapo gipalit og mga pintal para ipintal diha sa simbahan. Mao ba kini ang tinuod nga gusto sa Dios? Mao ba kini ang katarungan sa Dios nganong naasay gibutang sa Biblia nga pamaagi nga ikaw ug ako kinahanglan muhatag sa ikanapo? Kay mao man ay makit-an nato sa ubang mga simbahan. Ang ikanapo nila gipalit og sin. Ang ikanapo nila gipalit og sipatos, at least gihatag man pud sa pastor. How about sa imong ikanapo? Naa ba kay ikanapo o wa pagyud ka makasway sa paghatag kanapo? Kabalo ba mo unsa ang saad sa Dios sa dihang mohatag tag ikanapo? Kaluwasan. Kaluwasan gikan sa kalisod. Kaluwasan gikas pagkatinunglo. Nganong naay mga tao, mga kaigsuonan nga bisag saon og panarbaho wa gyapon muuswag. Bisan saon og kugi, trabaho adlaw, trabaho gabi, trabaho bisag asa, wa gyapon mo uminto. Pero nganong dunay mga tao nga wa kay maghago pero gipaamintos Ginoo. Wa mo mangutana
wa mo mangitag tubag sa mga pangutana nganong nahitabo na. Kinahanglan ang tubag mga kaigsuonan, pangitao nato diha sa balaang kasulatan. Ang tinuod mga kaigsuonan, sultihan ko kamo. Nataw ko nga ang akong mga ginikanan nagdumala nagsimbahan. Hangtod nag-elementary, hangtod nag-high school, hangtod nag-college. Hangtod karon. Unsa may gusto nga nako nga inyong masabtan sa akong kinabuhi. Buti pasabot, nakasaksi nako sa daghang kayong mga tao nga naghatag sa ikanapo sa iya sa Ginoo. Og nakasaksi sad ko sa mga tao nga sigig bagolbol may tungod sa kinapo. Tungod kay nakasaksi ko, ako nakakita sa kalahian. Ang kalahian mao ni, adunay mga tao nga kanunay nagmatinud-anon sa paghatag kinapulo gipadato sa Dios. Tinuod na oy. Sultihan ko kamo na ako'y kaila nga grabe yung pobriha. Kung maghisgot kas kapobrehon, kanang imong kalisod wala rana sa akong kaila. Ang iyahang balay tabil-tabil, ang gitabil banig nga lumron. Ang salog dagkog bangag. Way tarong lansang, ang uban gipangbaatan lamang. Sige siya og pamaligyag mga utanon, sige siya pamaligya og mga kanang kay nagligosyo man siya manok, baboy, mga utanon bisag unsa na lang. Naay mga income lisod gihapon. Makit-an gihapon niya nga naasay mga utang dito, utang dire, gani siyang testimony. Mangutang siya para asin og bitsin, di na siya pangutangon. Kay sa unang panahon, asin og bitsin ra may bida. Karon na anay magic sarap, nay mga lamas. Sa una mga kaigsuonan, pag nay asin, okay ra ganig way bitsin. Dili na siya kautang og asin. Kay nga naman gatumpi-tumpi na ang pizza sa iyang mga utang. Sa dihang nakadungog sa gwali mahitungod sa ikanapo, gisulayan niya. Tanang income sa iyang negosyo, iyang gisuyan. Hinay-hinay siya nga nakabayad sa iyang mga utang. Unang tuig, ikadahang tuig, ikatulong tuig, hangtod sa mga tuig, iyan na lang namatikdan nga wala na siya'y utang. Nagpadayon siya sa paghatag sa iya sa Dios. O niya, dunay mga pagsulay tungod kay dunay mga panahon dagko kay isang income. Dunay mga panahon daw matod pa niya mawili makana bitang mawili siya sa paghatag kanang doon na may mga panahon mawili gyud siya sa muha paghatag kana po kay kanang muhatag og 1,000, 5,000, 10,000 dako na kayo na. Mao bitaw ng dunay usa sa mga istorya. Amatod pa ang usa ka tao nagpakisayod sa Kristohanon unya kinitawhana dili Kristohanon. Unya gusto siya makakat-on sa kahimtang sa pagkakristohanon nangutana dayon siya sa bahin sa ikanapo. Igso nga Kristohanon. Ang ikanapulo, pila may ikanapulo ang 10 pesos. Ingon pod ang Kristohanon. Ako ang igso, kanang piso, isa akaluoy sa Ginoo. Ako anoy be, sa Ginoo piso, unsa may mapalit ana? Sunod niyang pangutana, igso, pila may ikanapulo anang 100? Ingon ang Kristohanon, kanang ikanapulo anang 100, 90 ang imuha, sa Ginoo, 10 pesos ra. Say kaluoy sa Ginoo. Ako ano binta, 10 pesos ra iya ha. Kanang igso, kanang 1,000, pila may
ikanapulo ng eskalibo. Ang kanang ikanapulo ng eskalibo, usagatos ang iya sa Ginoo, mauna ang ikanapulo, pero 900 ang imuha. Ingon dayon ang iyahang igso, ay kaluoy sa Ginoo. Luoya day ang Ginoo igso, no? Lain na po igso. Kung naa ko'y 10 milyon, pila man ang ikanapulo anang 10 milyon igso? Kanang 10 milyon igso, ang ikanapulo ana 1 milyon. Pila day igso? 1 milyon. Time pa igso, murag luoy ko igso, luoy ko. Maunay mahitabo mga kaigsonan, dunay mga tao nga makahatag sa gagmay pa. Pero bliss na kaayo ka kung makahatag ka kung gagmay pa. Naagay mga tao nga wa pagyud ka apas. Wa pagyud ka kuha nganong kinahanglang ihatag ang ikanapo. Dili aron maumol sa una-una sa tao nga madato ang nagdawat sa kanapulo. Wala na buhata o mula sa Dios para maunay mahimugso nga pinulungan. Gihatag sa Dios ang pamaagi nga mahatag nato kaniya ang ikanapo aron makabaton tag kaluwasan gikas kalisot, gikas pagkatinunglo. Mauna nga sa Malakias kapitulo 3 ihatag ang kinatibuk-ang ikanapulo. Nya duna day sa saad ablihan sa Dios ang mga bintana sa langit og ibu-bu gayud nga madagayaon kanang wala gyud sa mga panalangin. Mauna nga ang usa ka tawo mga kaigsoon nga kaniadto di siya kautang og bitsin, di siya kautang og asin. Pila ka tuig wala na say utang. Unya nakatestimony siya kay gipatestimony siya sa usa ka higayon. Karon kabalo mo unsa kining tawhana gipadato pagkayo. Nahimo siyang secret millionaire. Pila ka ektarya nga katubhan gipiyal sa Dios sa iyang ginabuhi. Pila ka ektarya nga kahumayan og nakatukod siya simbahan nga pertindakoa. Unya ang iyahang mga anak ang uban kasagaran na himong profesional, nahimong pulis ang usa. Unya ang uban wa nako kabalo og unsay naabot. Ang akong nahibaw-an gipanalanginan sila pagayos Ginoo. Sa iyang testimony tungod nas pamaagis Ginoo nga mihatag siya sa iyas Ginoo. Namo ni atorong hisgutan mga kaigsuonan lamang kang atong oras alas 11:55 na. Ato ning humanon unyang gabi. Mangayra kog pasensya nga wa ko kasugodayon tungod kay wala may wifi diri kaganina. After si Pastor Kim nga nagwali ang manager sa Shine FM mga kaigsuonan kos Ginoo. Wa pagani gyud to siya makahuman gyud, nawa gyud diri ang signal. Kana bitawng pero human na gyud to siya gwali, paingon na to siya og tapos. Samtang nagbasa siya og mga mensahe ning kalit og kawagtang ang signal diri. Unya pila ka oras isa ning balik. Mao hinungdan nga wala ko dayon kasugod. Pero salamat sa Ginoo nga atong nasugdan pagbasa ug paghisgot ang mensahe nga gisulat ni Apostol Pablo diha sa kapitulo 9 sa unang Korinto. Sunod, unang Korinto kapitulo 9 gihapon tungod kay ato ning humanon. Kon unsa og asa gyud ang gusto sa Dios, ihatag o gastuhon kining ikanapo. Alang nimo sa imong pagkakristohanon, nakakuha ba ka sa gusto sa Dios? Nakakita ba ka sa gusto sa Dios kung asa ni paingon kining paghatag ikanapo? Nganong kinahanglan mo hatag mag-ikanapo? Ngano pagyud nga gusto sa Dios nga ihatag man gyud ang ikanapo, muhatag gyud tag ikanapo. Nganong gusto man ni sa Dios? Para asa? Aron ba manindot ang imong simbahan kanang imuhang building diha? Para ma-tiles ang imuhang building? Para kana bitawng
mabag-o ang pintal sa imong simbahan? Mao ni mga pangutana nga kinahanglan natong tagaag pagtagad diri sa ato ang panag-uban. Kay isip Kristohanon og magtotoo. Do na kay katungod sa pagpakisayot. Og ayaw tuguti, sultihan ko kamo. Ayaw tuguti nga ang imong nasayran ang mga mensahe nga wala sa Biblia. Kay kun ang mga mensahe nga imong nasayra kumakatunan wala gani sa Biblia, mga tinumo-tumo na nga mga pagtulunan. Siguruhon nato nga kining atong nasabtan, kining ato ang na-apply sa atong pagkakristohanon, siguruhon nato maunay gusto sa Dios. Pangutana, mao ba nay rason nganong ipahatag sa Dios ang ikanapo, ang rason ba para mapanindot ang imuhang simbahan? Bahala na ng panginabuhi, bahala na ng moingon na uban, kanas pastor na mapunay trabaho, pastor. Di ba na ay mga tao nga inana mga kaigsunan og ayaw tuguti nga inana taon ka. Nga mo yung ka nga si pastor nanay trabaho, nanay negosyo, kining atong pastor ba nanay kuan, dili na nato ni kuanon. Kanang ato na ning tigumo ning ato ikanapo o niya ato ning ihatag o niya ato ning ibutang dito simbahan, ingnon nato dito nga kini para tiles sa simbahan, para matiles sa simbahan. Mao ba nay gusto sa Dios nganong kinahanglan nga mohatag kas imong ikanapo? Mao ni atong hisgutan unya sa ato ang pagbalik sa atong programa unyang gabi. Karon mga kaigsuonan, dili ko moabot sa alas 12 tungod kay naami lakaw na ako'y apilan nga meeting. Gikan ni Kilisti Pargan Rivas amin ang tithes para na sa alagad sa Ginoo og na ay pagkaon sa iyang templo. Matod pa ni Kilisti. So kinahanglan ato ning hisgutan unyang gabi mga kaigsuonan. Ato ning ipadayon kay daghan kay mga Kristohanon nagbuot-buot na sa ilang ikanapo. Unya nahimo ng sweldo. Kumbaga ila gyud ning ila na nga sohol sa ilang pastor. Mohinungdan nga ang pastor swinilduhan lamang. Resulta ang ilang pastor for hire lamang. Kon ang pastor makaigo na sa ilahang mga kakulangon, wala na. Isyuhan na yun ang ilang pastor. Si Gina Kamahalan ang ikanapo pastor para lang na sa galastuhan para sa mga pastor o sa children allowance. Okay. Salamat sa Ginoo, Sister Gina. Panalanginan kas Ginoo. Si Girly Salvia Pigalan, amin, makatestimony jud ko anang ikapulo, pastor. Sa una, wala gyoy magpautang nako, pero karon salamat sa Dios iya ko gihatagan og trabaho diri sa abroad. Wow. Salamat sa Ginoo. Wilma Crescencio, maayong buntag Pastor Gideon, ang ikanapulo para gyud na sa lagad sa Ginoo. Mao ni atong hisgutan mga kaigsuonan. Unsay gusto sa Dios ug asa man gyud ipahatag sa Dios ug para asa man gyud ang ikanapo. Ato ni hisgutan gikan sa Old Testament, gikan sa unang libro sa Biblia nga mao ang Genesis hangtod sa New Testament. Bag-ong kasabutan. Ato ning hisgutan unya diri sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. At ang atangin ninyo ni para ang insakto o gusto sa Dios mo'y atong maapsan, mo'y atong masabdan. Kay kung maugani ni atong masabtan, ang atong mga sinultihan, ang atong mga desisyon, ang atong pag-apply ni ini, nagdesisyon, nagsulti o nag-apply ta alang sa panalangin sa Dios. Pag-abli sa panalangin sa Dios. Ako mga pagdasig i-share ni kining ato ang programa labi na unyang gabi atong hisgutan. Kay adunay mga Kristohanon nga
Hilasan na ani maminaw. Hilasan na. Negative na kaayo lang huna-huna ani ikanapo. Kuyaw na kaayo kon ang Kristohanon nagnegative na bahin ani ikanapo. Pila na siguro ka percent na lang ang ilang gugma sa Dios. Mao nang mangutana ko sa imong kinabuhi, sa imong pagka-Kristohano. Kumusta ha ang imong kasing-kasing? Wala ba na magnegatibo bahin sa ikanapo? Excited pa ba na nga muhatag sa ikanapo? Hallelujah, ang kanapo pastor alang na siya sa simbahan kung adunay buluhaton sa mga pastor sa mga panginahanglanan sa church. Unsang orasaha ka magsugod unya pastor? Okay. Akong paningkamutan magsugod ko unyang alas 7. Alas 7 sa gabi. Ako ning sayo-sayhon og sugod inig alas 7 kay ugma na milakaw mga kaigsunan. Ugma pa man sa buntag. Unyang hapon, unyang alauna na ami lakaw, na ami meeting apilan. Unya akong paningkuhaon nga alas 7 sa gabi magsugod na tas atong programa. Lamang siguro ma-adjust usat nako ang mga request nga mga awit magkalangit kay ako ning hisgutan pag-ayo. Kay daghan kaayo mga Kristohanon nga lahi na kaayo og pagbati kung maghisgot na ganig kanapo. Ug ayaw tuguti nga usa ka. Kay ngano man, di gyud ka makalingkawas sa kalisod. Di ka makabatog kaluwasan sa kalisod kung wala ka makaapas og dili na mao ang imong pagbati ug pagsabot sa panahon nga imong madunggan kining pulong ikanapulo. Mga kaigsuonan kos Ginoo, dalaygon ang Dios, magpanalangin sa matag usa. Unyang gabi ato ning tawason, ato ning humanon kining pulong nga gisulti ni Apostol Pablo o gisulat ni Apostol Pablo diha sa unang Korinto kapitulo 9. Ngadto sa templo, aron adunay pagkaon dito, sulayi ako, ug makita ninyo nga abrihan ko ang tambuanan sa langit, ug ibuko ko kaninyo sa maragayaon gid ang mga panalangin. Malakias 3:10. Nagmatinutanon sa paghatag. Mayong pagiguban ni sa asi kundi ang Dios mao'y tinubdan sa tanang panalangin, way rason di ta mohatag kay iya nit sa tanan. Gihulman lisod bawian tas tanan kon ato kawaton ang ikanapo. Si Junior de la Rosa Estante, amin, ampingan mo sa Ginoo ang inyong lakaw po, pastor. Salamat kayo sa prayer. Oras ato nga programa alas 12:05 na sa kaudtohon. Mato na ta sa mga pag-ampo o mato ta sa pagpasalamat sa Dios. Amahan na mo nga Dios nga makagagahom, salamat o Dios sa imuhang mga pulong nga imong gipaabot kanamo, mga mensahe nga gihisgutan ni Apostol Pablo diha sa iyang sulat sa unang Korinto kapitulo 9 ugat. Salamat o Dios nga imong gipaabot kanamo ang mga duha ka mensahe nga gikinahanglan namong masabtan, ang iyang katungdanan sa iyang pagkaapostoles og ang iyahang mga buluhaton. And thank you so much Lord sa imong pagkamaayo. Nga ikaw Dios paday nagpanalangin ka namo sa mga pulong nga gikinahanglan namong masabtan ug ma-apply sa among pagpuyo sa kalibutan. I declare blessing upon blessing sa matag usa nga naminaw og mituman mibuhat sa mga pulong nga among nadungag nasabtan sa pangalan ni Jesus. Amen. O amen. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan nga paday nagpanalangin og naghatag kanatog higayon aron atong masabtan ang mga pulog pagtulunan nga gikan sa balaang kasulatan. Kini nyo igsuon Pastor Gideon moingon na usab sa ato nga programa
ang pulong sa Dios atong kinabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. Bye-bye and God bless. Og unyang gabi, andam-andama ang inyong mga pangutana og unsay mga mensahe nga gusto ninyong masayran mahitungod sa atong gisgutan sa sulat ni Apostol Pablo sa unang Korinto kapitulo 9 diha sa atong series nga pagtuon sa pulong sa Ginoo. Bye-bye and God bless. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, ihatan ni mo Isus among. Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 101.3 Non-Commercial Community Christian Radio Station. Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 101.3.